Ato do ning suruyon nilang gitawag nga Tugnaw River dinhi as Kawadbaran mga choy. Atuag yung testingan mga choy kung unsa gyud ni sa kabugnaw. Unya basta si Joyan sa gani mulaag mga choy dili gyud na magpaulahi og kaon. Kaon sa atong mga balon. Maayong adlaw ninyo mga choy. Ako day si Itchoy, ang vlogger nga dili tisoy. So karon nga video mga choy uban mi ninyo maligo mi og River Tugnaw dito sa Calamba. Pero before ta moadto dito sa Calamba mga choy, ato ginang andama nagluto din ha. Siyempre para natay kanon dito. Human nga naandam na ng mga balunan din ha mga choy. Dili po nato kalimtan ng mga plato. Iputos na to na og ikubag. Kaya naputos naman na siya mga choy. Nihapit po mi dinhi sa Bikiri. Dinhi sa Rocks Bake Shop. Tapad sa Villa Hermosa. Speaking of Villa Hermosa mga choy, samtang gapalit mi din ha. Napoy gasayaw-sayaw dinhi Pero enough na tana mga choy. Nagandam na day mi aning panahon na mga choy. Kay mularga nami. Tulo mi ka motor padulong dito sa Tugnaw River. So ubanin ninyo sa biyahe. Pagkahuman sa taas ug init nga biyahe mga choy, nagbaktas na ng pud mi ana pasulod dito agid sa kaliguanan. Amuan lang pong ipangbili na among mga motor dito sa dalan mga choy, kay layo-layo pa man ang kaliguanan gikan sa dalan. Sa inyo makita din mga choy, grabe kay mong baktas din Kay ingon ana bigyan ng laag mga choy. Grabe gid mo ka excited basta padulong pa. Pero pag uli na dinigid may tsura. Nindot po din mga choy, kay segregated ang ilang basura. Pero speaking of basura mga choy, kalimti sa ninyong basura. Magsweet-sweet ta din pala. So kung inyong makita din mga choy, nakaabot na gid mi sa among kaliguanan din Pero dili lang diri ang part ng kaliguanan mga choy, naapay daghan ani gidto sa babaw. Ug mao to mga choy, pag abot na mo din gatan-tanaw pa mis mga view. Kay balo gid ko nga dili gid na mawala ang mga picture niya. Tanawa, gisugdan na nila mga choy. Mao pagay pag abot na mo hala picture na. Dili po na magpaulahi ng naspikas din kung maklaro ninyo daog na mo. Samtang ga picture ang uban din mga choy. Plaster po na sa mga bae ang mga pagkaon nga mong gidala din Nya ato po ning pabugnaw ng coke din mga choy, kay ingon man sila River Tugnaw, subugnaw gyud. Ayay, speaking of Tugnaw mga choy, gitugnaw nagyugo din Dulan ba gid gwapa perting kuruga miswa humanana kay lagi gutom naman gigikan man ta naligo pinasweet pa naghungit din unya pag human og hungit mga choy di puta mag-anad kita na lang po mahungit atong kaugalingon basta gani kaon mga choy highlight ginas video. Siyempre bisag niwang ta, kaon is life gyapon ni. Ayay. Padayon lang gyapon may kaon-kaon din mga choy sa pan nga mong gipalit dito sa Big Shop. Big Shop gyud siya paliton kay pan man. Unya after ana mga choy kay human naman lagi picture. Di pud nato kalimtan nga magkaon. Pag human og kaon mga choy, humol na sag balik. Kay lagi nindot man lagi kaliguan din mga choy, pero tugnaw lang gid siya. Insakto yun nga gitawag sa River Tugnaw, kay tugnaw man gyud pud siya. Kanang feeling bitang makaligoon na kay ka mga choy, pero pag humol nimo kay tugnaw man kayo di na lang ka maligo. Pero kay ligo man lagi anhi mga choy, agwanta na lang namo na din ay bahalag magkurog-kurog ta. Kay ngano laging ni anhi, kay og dili pud ta maligo mga choy, masayang mo pud atong panahon nganong ni anhi ta. Sayang biya pud ang gasolina mga choy, kay mahal ang gasolina karon. Dili na lang ta maghisgot ana mga choy. Kay murag personal naman kay na. So mao na dayon to mga choy, nang uli na dayon mi, kay hapon naman ana maginahinay na subtag pauli. Murag ipit batas dalan dinhi kay basta gabi ngit-ngit daw kay ni dinhi
kay bukid biya ni. Unya kay naghisgot naman tagpauli ani mga tsoy. Dirian na lang siguro ta kutob. See you on my next video. Manglaag na punta bisan aha mga katuyats.